Mas gipalapdan ang paghatod og sakto, tinuod ug komprehensibong balita sa GMA Integrated News. Madungog na sab isip podcast ang 24 oras ug 24 oras weekend. Ani ang report. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Gikan sa telebisyon, hangtod sa social media, ug karon ana-ana sa podcast. Mahimong mas accessible na sa mas halapad nga audience ang 24 oras ug 24 oras weekend. Pinaagi kini sa 24 oras podcast sa pagtinabangay sa GMA Integrated News Digital Strategy and Innovation Lab 24 oras ug GMA New Media Incorporated. Muadto lang sa Spotify o sa Apple Podcast app sa inyong smartphone ug i-search ang 24 oras podcast. Sakto kini alang sa mga gustong magpabiling informed on the go. Sa dili makatan-aw pananglitan na ipit sa traffic o dunay ginahimo. Tanang episode mahimo nang available sa Spotify ug Apple Podcast pagka-ere sa TV. Busa pwedeng i-review ang mga balita sa sulod ug gawas sa nasod bisan unsang oras. Downloadable sabang episodes ug pwedeng madungog offline. Sumala ni Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso. Pinaagi sa podcast sa 24 oras ug 24 oras weekend, mas mahimong konektado ang Pilipino sa pinakagisaligang balita sa nasod. Sara Hilomen Velasco, 1. Mindanao.